Kinsa ang imong pinakapaboritong santo o santa nga inyong ginahandom mga kaidol karong Pasko? Ang akong pinakapaboritong santo mga kaidol nga akong ginahandom sa Pasko mao si Santa Lucia. Kana mga kaidol, siya usa ka santo nga ilado tungod sa iyang pagkatinud-anon ug pagtabang sa mga nanginahanglan mga kaidol. Sa Pasko ginahandom nako siya tungod sa iyang buhat nga pag-alagad og paghatag mga kaidol sa kahayag sa mga tao, sama sa kahayag sa pagsilang ni Kristo. Mao na mga kaidol, ang iyang kasing-kasing mga kaidol nga puno sa pagka mapasigarbuhon ug gugma mao'y usa ka modelo sa pagpaambit og pag-alagad sa uban. Mao na akong pinakapaboritong santo o santa karong umaabot na Pasko mga kaidol. So kato lang mga kaidol, Merry Christmas sa inyong tanan. God bless.